kalugar gabi mao pa mi mag-able sa giveaway sa kasal ni Fanju ni Dawn sa mga special nga mga nina nga gikan pagajud sa maasin. Wow. O karon matay diarangan Tessie. O karon maghubog-hubog di ay ta. Kay di ay special wine, din mapuning gikan ang bino. Personalized wine gikan ni Dawn og ni Fanju. Oh, inig-abli pud nimo di magsiga-siga. Dai siga-siga. Kay arang daghana di apoy special jam from Australia. Wow! O para tugnaw siyon. Wow! O di ay chopboard. Usus dam ding ngan Karayo family. Wow! Thank you Fanju and Dawn. Panghiwa sa cheese. O yapoy panghiwa sa cheese board. Cheese board. O tanawa ang sudlanan padaan. Arang ninduta pastilan. Uy, di apay baglin. Napay bag. Sudlan ni sa cheese board. Aon sa ni? Cheese board. Very nice. Kani di jud ni malabog nga giveaways. Kay mapuslan ga jud. Thank you Dawn and Fanju. Dinggat adyo imo din kay wala ninduta din. Ninduta. Oo, nalaman sa box.